Okay, mayong adlaw. Nita sa Sabado no, liwas sa Biyernes Santo. Mga igsunan. Way isda sa merkado. Dito tagikan sa merkado wag yung isda no, ipalit lang tayo ning at singa na ni guso nga kaigsunan. Okay, og ipayos na to aning akong balanghoy nga pinalit na kutong huy bisanto. Wako kapalit og binigniton kanila akong ipalit kay akong gibana-bana pud nga ating puasa. Kaya na akong himong kanon. O dito sa merkado pa itong isda ganiha, kapay itong bangos o ako pong palitan o yung nani no kay palain po ta o palahi po ta atong isudan karon nga adlaw Sabado, liwas Biyernes Santo. Okay, makaigsunan dirita atong lutuon ning balanghoy. Sayo naman lutuon ning balanghoy no, ay igor man ni initon ang tubig o gibutang na to ni og dayon pakuluan pa sa tingala kanang pabukalan o ato na yung tanawon o muliki na luto na siya. Okay, diri ato tay gusto atong idungan kaya atong ipares na sila. Okay, pares match na silang duha. Kanang panahon sa ating puasa mao ni atong buhaton karon. Mao ni atong kanon sa tibok adlaw hantod pa ugma ug mahimo way mo reklamo. Ay ini akong kauban sa balay di mamangaon na ni ako raman tingali pobre mo taprihan ako anong di sila mo angay ani ako kay naanad mo wani sa una sila kay bago pa maning mga tawhan ng kapuyo ning kalibutan na ay bitaw mga bata noon di na mga ono ng ani no kayo o di pugson. Okay, naila gustong burger sa padya kanin ani nga kayon tas lawas. Di sila mga on ato pang sabton ato pang pugson na sa hayo digid pa pugos kay wag man sila mo angay ana ambot lang og matiguang sa ilang pagmahayan nga wa sila mo kaon ning nga pagkauna nga mao man tay nindot ni sa atong panglawas no. Okay, atong basan na to ni gato nilungagon. Nabitaw ni research sa research na to nindot kini mga pagkauna nagi mga saktong vitamina o mga nutritious ba na pagkaon ay mga nutrients na makuha na to gikan sa mga pagkaon. Okay, atong mga loto na nila ni pares na to lutuon mo na to itong sudan na to gusto lay sayon po to lutuon easy to cook na sila huwag sa binsaya pa. Di ni instant pero sayon lang lutuon itong instant kay makadaot itong noodles mga kuan sa patong uban gani marag mayong instant pero di makadaot makayo sa lawas no. Okay, ano itong himuong habit ba nga mo nitong kanon. Unta galing kayo sa mangita ang pag nindot pa ani saon mo na ba na to nga mga ida mo pasahay. Kita pugson lang nato no. Kay ang lena ta sakit no nga mo focus gyud ani. Tuwa pa di labay-labayan na nato ni di ba? Tinoda ayan lang ko wala hatikan ninyo og di mo labay-labay ani og sa panahon pang aptika. Di ba? Bitaw sa panahon nga na gibati mangita ang taani wahi na magkaigsunan pero okay pa mayon na mapulong atong kinabuhi atong kuan lifespan sa Bisaya pa Bisaya ba na. Okay, ano ito mo ni instant noodles nga green magkaigsunan. Okay mo niya ako ang tigpalit no basta kay makatog merkado kay mo man layo ta sa kadaot ug dugang kadaot ba di kay kadaot daot man ta dugang kadaot ani. Okay. Kamo mga pa ma-prevent ang iyong panglawas sa kaon mo ani ay sa Twitter mo prevention pud ni. Okay, tinuod na makagsunan ang mga batan-on na minaw ani makapaminaw man kong vlog pero kung research mo ato sa YouTube daghan pud ni unsay mga benepisyo makuha ninyo ani. Okay, magkaigsunan sa ingon ani nga pagkaon ay klaro na way delikado sa ato ang panglawas mga kaigsunan.
Okay, magkuantag panakot. Hiwa-hiwa tag panakot para ani, simple ang panakot ani magigsunan ko. Dali ra na to malingi diri sa atong mga gagmay na maligya diri sa ato ano, mga tindahan gyud ni. Ahos, bombay, kamatis, saywa. Lisod ng kamatis mga taon mahal po na ron sa una brato na karon mahal man sa okay, ang bombay po mahal hasta ang ahos yung may gagmay na minimay sa ano nato na nahinayo na itong di po makalas na itong palakot kasi kaya nahalay mo pabaho-baho no. Muna na ako no, gagmay magkukuha paliton nga panakot kaya ma-estimate ano nga na budget na to ba di madaot o atong dako kay tungo na to gamay rekwaon madaot langawo ano hukhokon man may hukhok mo solong no madaot na panakot mayo pay gagmay kay hudton daw anay mabilin nya lain na pong gamay kwaon gagmay na ba nga panakot ng paliton di ka dagko isunan di ba unay ako kini bulanghoy gawiting sa ato ang sudan sa mahuman ato ipare sa to suka niya tuba na kung tigamit no 150 ang galon mahal po pero di tanto di po tanto makadaot kanina ato bala na 150 dugay po mahorot. Okay, isunan na klaro gyud kanang suka kay mananggiti tag-iya ana si Serge taga babaw tagang tamis masilay. Ako na lang i-mention no taga Disasya pa apelyido adi na lang kay makumpleto na. Masuko niya ba anong yapil siya sa akong vlog. Okay kan salamat bitsin gamay ra na bitsin po daghan tanaw no dugay man muaga sa gibutang. Okay, gamay ra na bitsin mo ng pisuhon sa una mo pila na ron kay pinutos mga dagko akong paliton na lang isa ka putos pila sulod na 25 kubok. Okay, magisunan 25 na. Okay. Atong ibutang daan ang panakot diri nya usay initon to for sure no nga ang ato ang mga panakot ang bakterya na patay ga kadali lang gud ang suka mainit pod hinlo man tagiya suka pero labing maayo mainit siya kay kung may tabili og tiki dia na klaro nya usa pa butang tong guso no pero di to dugayon kay kailangan dugay-dugay na ako kay langan ko ba pagkuha ni murang na laos siya uday lang dugayon igo mainit tong bukal tong suka kadali nga kadali bukal nya dayon ibutang nya kuha na dayon kana na over medyo na pangkuan siya ba silang lami man pud gyapon murag nahimong apitada pero gamay ra pa okay ra rin salamat mga na ta kipay sa Bulanghoy match sa Bulanghoy no sabi nagasukaran nindot kayo ni pero dito magasukar no kay diabetic man ta diabetes man ta di nata diabetic man ta aton lang nang i-control ang sukar pero sa mga bata ganahan gyud sila kasukaran. Okay lang salamat ug ito na ta kaon na ta no tanawa ko ninyo kaon ako lang salamat og mayong pagtan-aw ninyo o please subscribe ug mahimo okay kaon na ta okay no na ni hudto na ko ni ron. Okay lang salamat utuhon ko mayong adlaw katong tanan og mayong Sabado liwas Biyernes Santo. Okay ready bye salamat sa inyong pagtan-aw og subon ko kung mahimo please subscribe mga kaigsunan ko okay bye.